Sayo kaganihang buntag, gisakay sa Philippine Air Force Black Hawk sa 205th Tactical Helicopter Wing ang mga relief goods gikan sa Cebu Provincial Capital paingon sa isla sa Carnasa sa Daan Bantayan. Gimando ni Governor Pambari 4 ang paghatod sa ayuda sa isla sa Carnasa nga lakip sa napituhan sa 6.9 magnitude nga linog netibo ni adtong Setyembre 30. Nagpasalamat ang mga kapin sa 700 nga mga residente sa isla sa pagpakabana ni Governor Pambari 4 sa ilang kahimtang bisan sa ilang kalayo gipahatan gud sila og ayuda. Ang dako na kong pagpasalamat kang Gobernador Pambari 4, salamat bikas tanan nga ang kaniyang tubang nga gibuhat sa among Brian Senior nga mga rigid ang mga maghatod sa helicopter. Salamat kayo nimo Gob sa imong paghatag og importansya sa isla ug karon imong gumig gipadadan og kanan yang foodpacks. Dako kani pagpasalamat dako kay katabang kay ang mga tawo sa Carnasa naglisod in town. Ngano naglisod kadili na makaadto sa laod in town. Di ko makaadto sa laod, ma'am. Muna krisis pag gud ang panagat karon sa pagkakaron. Kani gipadani Gob dako kani ang gipadani Gobernador Pambari 4 dako kani katabang sa paginanglan sa makatawhan dinhi sa isla sa Carnasa. Ang barangay Carnasa usa ka isla sa Daan Bantayan nga nahimutang sa tumoy nga bahin sa amihang Subo. Report gikan diri sa isla sa Carnasa, Daan Bantayan ay si Santi Leopoldo, Subo News.